Tungod sa Bagyong Usman, gikanselar ang biyahe sa pipila ka mga barko gikan dinhi sa Pantalan sa Sugbo. Apektado ang mga biyahe gikan Cebu, Padong, Ormoc City ug Camotes Island. Kini tungod kay ang moong mga lugar ubos na sa storm signal number 1. Sa Pantalan kaganiha, daghang mga pasahero ang nasurpresa sa pagkanselar sa Coast Guard sa mga biyahe. Bisan gani ang biyahe sa usa ka barko paingon sa Iloilo City karong gabii, gikanselar usab. Ang mga shipping companies andam hinuong mo refund sa plitihan sa apektadong mga pasahero. Samtang usa ka grupo sa mga pasahero padung sa Ormoc City misuway pa pag-book og ticket sa eroplano padung Ormoc aron lang makauli. Apad miatras sila tungod sa kamahal. Wala hinuoy kanselasyon sa ubang mga biyahe. Manguli lang sa mi. Sa Sabado na lang sa daw kuno mi magkuhan. Kay ugma pa magkuno maglandfall. Or makauli jud mi nya o man gihapon di ay uy. Wala dako kayo mahal kayo 5,000. Si i-rebook na lang. Barko lang jud mo ma'am. Di ko anan na. Barko na lang jud daw mi.